Itong paminawo no ang atong Vice Mayor sa lungsod sa Maramag Bukidnon, Attorney Maribeth Estrella Lopez, Attorney Bing. Wa ko damhang nga imo lang talikdan ang saad mo nga akong gituhuan, nga di mo lupad ang gugma nga imong gihala, nga bisan kinsa ang gugma mo ay makababa. Nganong karon sa kalit lang nagbago ang hinungdan, kung anong nga nahanaw ang paglao, ang himaya sa gugma nga atong gisawan. Di na tamis ang akong natagamdaman. Unsang hinungdan, kung anong kapakyasan ang imong gibalos sa gugma kung way utlanan. Di bang saad mo ako lamang ang unungan, apan bisan pa man mag-anto sa karon sa kalit lang nagbago ang hinungdan, kung ano nga nahanaw ang paglao, ang himaya sa gugma nga atong gisaw.